mo punay unang tika nga makadto ta dingadto sa langit nong gingharian, no? Mato makatag langit, no? Diba, kasi na panaganan mo atong impyerno, be, isang gamot. Di ba wala kitang tanan gusto mo atong langit? O, laliman ka ka sa okay. Kitang tanan. Atay sekretary. Atong sekretary, angel, no? Sige pa yun na. Itagaan tagtag sa taab sa kaanghel sa Ginoo. Karon, kanang mga angel, so wala pa ta na tao, nag-atang na nato. No? Nag-atang na sa puntahan sa inahan. No? Karon, nay angel nga bad, nay angel nga good. No, nang matingala man ka nga. Nani siya, sige magbuhat daw ta. Ni siyempre, siya ang pampang. Galangkag sa una, ang angel na bad. Pero kani ko siya butan kayo, ang galangkag sa una, ang angel na good. Karon, kung ikaw inahan, kung may nampuon daw ka, makusganon daw itong maglumba na si hikap ang dautan o ang good angel, no? Ang inahan gani may nampuon, makaunag itong hikap ng anghel sa Diyos. Pero kung anak, ako ang inahan gani may nampuon, may pag-utong niya, sakit kanya, tisting niya ako! Pag-expect ang bata niyo, di ka butan. No, kaya ako man yung mongge? Tawag. Tawag na daan. Oo, may mga sampit yawa, mali, siyempre, pusgan po tong anghel sa yawa. Mo manimong tawa. No, ang bata sa na pag-expect ay batang butan ay batang bulungon, no? Manang importante ang pag-ampo, no? Daghan ka sa naksidente ha, daghan ka sa naksidente nga. Kapit na sa bingit sa kamatayan, natagat ang pandara sa skilid, o siya namatay, sinigo. Why man? Kay abtik yang anghel, nagasagang sa iyaan. Kung may panahon gani nga, luyag yung mga anghel kay wala kay pag-ampo. Naku, pag panahon nga, gawas ako sa balay. Nakabira ang anghel mo kay wala kay pag-ampo, huwag kay simba-simba. No? Anong simba? Importante na siya kay tag-simana. Ihatag ang kuan mo, diha ka mga ipasaylo sa tibok mo sa simana, diha pa dahil ihatag ang budget nimo, no? Budget nga grasya para sunod simana yang karon kami adto. Yung sama paghatag sa lagi mga anghel dito nagpaabot sa simbahan kay mga ka sa grasya para sa imo, yung kami adto. Yung sama paghatag sa unsa pagkadawat sa imo, anghel na wala man kaming adto. No, kani ngadto po sa last na portion. Diba nga sa gibadlong niya. No, gibadlong niya. Sometimes importante maginang badlongon ta. No, magpasalamat ka kung may badlong nimo sa oras na masayop ka. Why? Nay gamahal nimo. Nawa, pag nay mo badlong nimo sa oras na sayop ka, but pasabot gimahal ka ng tawhana. But pasabot dili ka ganahan nga, dili siya ganahan ikaw matag impierno. No? Kay sa oras ka pasagdan ka, wala ka nagamahal sa imo. No?